Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Oprah ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Melay, 55 anyos, byuda ug may duha ka mga anak. Itago na lang ang akong address diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati sa akong lawas. Doon ang magud ko'y sakit sa akong pagkababay. Dugay na nako ning gipamati. Aron inyong hisabtan, sugdon ko niadtong 2014 dihang magsige pa kog trabaho ug bugat. Ingon ni ining mga panghitabo. Asa naman itong mga laki din his tindahan, eh? Elsan kinarton, eh. Abot mga customers. Ikabugat. Bari, eh. Mura magmatag akong tao. Uy, hala, Ate Milay. Pinoy ka may mial sana. Ako na lang, di. Ay, ako na lang, ni Brian, uy. Kato na lang uban sa bodega nga sa habi palihog dong. Aron ta madali. Sure ka nga kaya ni mo, te? O lagi dong. Ay, naku, pakisulti, hibi kay maglisod ko, bugat kaayo. Ay, nakauli na gid ko, spy. Makapahuway na gid taon ko. Ay, kapuya ng single mom to eh. Ako ang tanang trabaho. Wa man tay bana. Pero bahala na lang kapoy. Kay mag-unsa naman lang taon ng akong mga anak. Uy, wa pa man ay mauli. Hala, pasig mapawong na po ning tubig ron. Ay, manawad sa kong dali-dali tubig, bi. Na, hinay na gituod ang aga sa grip ko daw. Pero hapit na hinuon mapuno ang usa ka palti. Ako na ning asahon, be. Ipadapli na ko. Aron isaw na po nila kong laing balde. Oops. Ay, kapukat. Ay, ito na sa. Mura na sa matagak, matagak ang akong kinatao. Naunsa mo gani eh. Ganun mo pati naman ko ani. Matagal sa akong bugat. Ako niya ning tan-awon. Oh, Asa man ka? Dakos banyo! Oh, ikaw lang inanaw ng tubig, ma. Nay, dugay man kayo mo nga uli. Ako pinauna ninyo. Langay-langay sad mo eh. Sige na, pag-ilis na dito. Aron tiwason rin akong gibuhat. Kay doon na pa ko'y tan-awon. Ngano kit ka ning... Hala. Unsa man ni akong nahikapan ilam dapit sa akong kinatao? Oh, mura lagi ni og unod nga ni kawas. Hala. Naunsa man ni? Recorded by X Thunder Gaming. Natingagit ko sa akong nahikapan dapit sa akong kinatao. Kay murag na ay mikawas nga murag unod. Wa ra man hinuon ko'y laing gipamati. Gawas lang kon makaalsa ko og bugat nga murag bation ako nga murag may matagak. Hangtod nga sa sige na akong panarbaho pangalsag bugat, midako kini. Unya, Unsa? Unsa naman nakadak-a? mura na kadak ako mo sa bata nga bag-ong gianak. Unya, uwa ka magpa-check up, ana? Ay, kay kinalagi pong pertitang apikihas kwarta. Ug dili pwede nga mo absent ko sa trabaho eh. Kinsaon na lang ang mga panginahanglan sa kong mga anak day. Oy, unahan ang panlawas nimo oy. Kay lawas ang puhunan. Usaon pa man nimo pagpanarbaho alang sa imong mga anak kun mapalyar ng lawas nimo. Gipa-check up unta na nimo oy. Mahadlok masad kumian eh. Nay sus, ay paghadlok-hadlok. Usaon man nimo pagkaayo kung magsige ka gunahuna ana. Saon ka kun operahan ka ni? Oh, posible. Kay tangtangon ha. Mama siguro na gitawag og buwa. Dako eh. Pila masab kahit gastuhon ani no? Napa-check up gani aron may baw ka. Ang doktor gyud may baw ana kung unsaon na milay. Lihok ka na sa dili pa uwahi ang tanan. Mian. man akong puson. Huwag naman unta ko regla ha. Ganong sakit man ang akong puson. Muadto na ko sa banyo, bi, kay kaihion sab ko. Oh, hala. Nganong may duko man ning akong underwear? Dirigla ko balik. Pero dugay naman kung warigla ha. Ngano man ka ni? Unsa? Abi na ko girigla kog balik mayan. Pero akong nadiskubrihan nga ang ako man ding buwa ang nagdugo uy. Hala. Uy, delikado na na, Milay. Magpa-check up na taon. Mahadlok gid ko magpa-check up o nagunahon na asab ko sa kwarta tungod sa mong kawadon. Sukad nga ako ning nabantayan sa pagsugod sa 2014 hangtod karon, wagit ko makapa-check up bisan makausa. Pero magsakit og magngulngol naman gid hinuon siya. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, may migawas akong kinataw nga mura og unod nga nagkadako. Mura na ni ron og kadakon og kumo sa bata nga bag-ong nataw. Mao ba ni gitawag og buwa? Ikaduhang pangutana, unsa ni kadelikado ang buwa sa babay? Kay magsakit na bay ang akong puson ug magngulngol ug magdugo na sab siya. Posible ba ning makanseros? Ikatulong pangutana, wa ko kapa-check up ani sukad sa pagsugod ani sa 2014 pa. Kung magpa-check up ko, maoperahan ba ni? Nabay libreng operasyon ani? Asa masab ko pwedeng muduol? Ikaw pa to katapusan. Mahadlok sab kong magpa-opera. Sa gidakon ini nga mura na og kumo sa bata nga bag-ong nataw, madapa ka ani og tumaran lang unta og tambal pahilis. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Melay. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini nga akong suliran. Ana na sa bako si Dr. Rene Obra manggiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao kini nga you are only poor. You are only a poor person if you are not happy with what you have. Akong balikon, you are only a poor person if you are not happy with what you have. O pobre lang ka kung dili ka thankful, dili ka kontento, dili ka malipayon kung unsa may gihatag sa Ginoo nimo. Bisan pag naa pa kay pila ka malita nga kwarta nga dili pa ka kontento, pobre pa gyapon ka bay. Pero kanang sakto-sakto lang kwarta nya oh, maka tubag sa atong mga problema sa kinabuhi, lipay ka, salamat ka sa Ginoo, gitagaan ka, oh, dato na ka. So, may na, ikaw Dr. Obra, dato na ka. Ikaw, dato na ko eh. Pero bisag wa ko yung mga daghang kwarta. O na, may kwarta pero dili daghan. Okay. Ang ato magtatampo karong adlaw si Milay, 55 years old. Widow ni siya, may duha ka mga anak, taga Mindanao. Mga vaginal discharge man tong giingon ni Milay ganina. Asa man ni dapit sa Mindanao ning ila. Musta naman dahil si Leo Arang Leo Ramirez diya sa Bukidnon. Ang mga daghang kang mga doktor diya sa Mindanao ako mga kailangan so sa kadaghan limot ako sa mga ngan. Maot nga okay ra si Mama Juliet ug si Frank Kaminggi diya sa Siargao Island. Marajaw Karajaw, hamok bang preskong isda sa Tianggihan. Diya sa Puktoy. Sabi kaila ra ko sa Puktoy ha. Ito yung mga kaila na ko sa Puktoy. Nalimot naman kung kinsa to sila. Si kuan, si Janet. Naa na sila diyan nagpuyo sa Puktoy. Okay? So, Janet Daya diya sa Puktoy, Surigao City. Okay? So, going back to our sender, si Milay. Punto medikal ang problema ni Milay, no? No, ubigay ni maayo mo tubag ano ta si Doktora Lourdes de los Reyes Atok, Doktora Saruna, no? Oy, mag medical mission dahil media, na Dr. Andrew Corumpido, no? Iris, Dr. Ruiz Saruna, diya sa Corumpido Hospital, no? Karong June. Naay mga doctors na to, nga moana diha, gikan sa New Jersey, Amerika. Libre ang mga tambal nga panghatag ug naay mga minor operation naot nga di mo magpanuko pagduol. Walay bayad ha, walay bayad, libre. La, libre gud, walay bayad. So amo ni pagaymoon diha karong maabot Hunyo 6 diha sa Corumpido Hospital sa Sogod, Southern Leyte, no? Na ako pohon, kita-kita ta diha. Okay? O bigay ni kuan niya kaso ni. Unang pangutana, may nigawa sa akong kinatao nga mura og unod kadako. Mura na ni ron kadako kumo sa bata nga bag-ong nataw. Mao ba ni gitawag og buwa? So, mao siguro na buwa or buwa by term ana. Mo nay ichmol, mao tingali na, no? Kung kakuan na ning buwa, ma'am, Milay. Akong nibalan na hydatidiform mole nga murag bata nga mudako diha. Na man po'y daghang mga pwedeng mahitabo diha sa inyong internal sex organ. Pwede na ay pwedeng na yeast infection. Ang inungdan na na, na irritation, na ay wala yun na overgrowth of kining mga kagaw, no? Mga fungal, bacterial. So kung infection man gani na, I'm recommending mag-take yung kag antibiotic, no? Fungal infection. So may mga antifungal nga mga ubigay ni mga expert ani natin mga antifungal, ha, miconazole wala ko man og kanang terconazole, basta mga sul, mga antifungal na siya. Mao na panghatag sa mga ubigay ni nga naay fungal infection ng ilang mga pasyente, no? So daghang kaayong posibleng mahimong hinungdan nganong naamang kay kanang gitawag nimo buwa, no, or ang mga infection diya ay I doubt kung bacterial, fungal or yeast infection. Kung na na naitikining ng dapita, posible na siyang yeast infection. Kung naay murag hugas sa isda, pudig bacterial. Ug simbako lang og sexually transmitted, no? Di ta maka roll that out completely. Sunod nga pangutana, unsa ni kadelikado ang buwa sa babae? Kay mag sakit na baya ang akong pusoon, magngulngol ug magdugo na sab. Posible ba ni nga ma cancerous? Mindanao man kami layo. Pagkita ang ubigay ni nya ma-biopsy ni siya, makuha sample tissue nya ma-examine. Ngayon ka, posible ba ni siya ma-cancerous? Depende na sa resulta sa biopsy result. Biopsy examination. Sa result sa biopsy examination. Karon pa sa ko naka-encounter aning term nga buwa. Akong pagtuo lang ni hubag or murag ichmol or murag naa dihay improtrude, no? No na akong pagsabot, ha. Ubigay ni ang duolo nimo, ma'am, ha? Diya sa Mindanao. I do not know where in Mindanao maka nagpuyo. Katulong pangutana, wala ko kapat check up ani sukad sa pagsugod ani sa 2014 pa. Bugaya na di ay. Kung pa-check up ko, maoperahan ba ni? Depende. Naa bay libreng operasyon ini? Yes, diya sa mga government hospital. Asa man ko pwede mo doon? Government hospital. Ubigay ni, ma'am. Ubigay ni gynecologist. Duula dito. Kung wag gyud kay budget, pagpatabang sa DSWD. Malasakit program na ana sila ni ana, ha? Tabangan kini ani. Kining ingon ni buwa, posible ni siya kung balikon, yeast infection, bacterial, or sibakulag sexually transmitted, or hydatidiform mole, mao na siya. So naay mangatol ng uban diya, mag-reddish, murag naay sakit na murag di ka kasabot mo kuan, mamuwa o niya mo swell, mura bag mo gawas ang imong vulva, ang imong internal sex organ, imong parts, imong cervix, no? Irritated na katol. So these are mga possible reasons. Balikon ako sa makausap pa, posible nig bacterial, yes, or kanang sexually transmitted disease, no? O wa ko magingon nga papila na ba edad nimo? 55. So nagmenopause na ka, ma'am, no? Because the menopausal age is late 40s and early 50s with a mean age of 52. So at 55, expected na ko nagmenopause na ka. So part na ni sa inunta kanang pagkausab sa level sa hormone estrogen, progesterone sa lawas sa babae. Katulo man nimo ko sa busab. Pag menarche, meaning pagkadalaga na, ay mga panahon nga magbuntis na, ug nay panahon nga magmenarche na. Ano na, na menarche. Nagmenopause na, no? Nagmenarche, nagbuntis, nagmenopause. These are the three stages sa life sa babae nga expected mausab ang level sa estrogen o progesterone. Other than that, posibleng naay mga abnormalidad. Okay? OB gynecologist in a government hospital, kung walay budget, dool sa DSWD para matabangan. Alright, ngayon takasabot ka sa speaker mo, Milay, dahil sa Mindanao. Ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa, kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan sa inyong mga legal mga problema. Thank you very much sa makanunayon inyong pagpaminaw sa atong mga programa sa Armen. Taas ang greeting din sa atong lugar. So hangtod sa sunod higayon, hasta la vista. Bye-bye.